So, mga silingan karon nga video kaning ipangingon nila ang mga testimonya nga sa mga gigamit nila nga tambal, epektibo kay ni guys. Subukan nyo. So karon ako dai si Mile B magtumikay. Sukad karon nga niinom ko MX3 nawala akong buko. Ako si Macy San Sebastian, nagpuyo sa Purok City, Gotapol, Kiubawi, Bukidnon. Ako nakapamatuod nga sukad nga nigamit ko og Wonder Eye Drop. Naklaro na gyud nako nga wa kay uyam. Kay uyab? Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Ako si Ashley Poblete kanyo, sukad nga nigamit kog Everlasting Wonder Oil na wala ang sakit sa akong likod, nibalhin sa TL tapos siya nibalhin sa lain. Kanibalhin sa lain. Hindi tayo pwede